Typhoon Maisak i-classify na sa International Prediction Centers nga super typhoon. Disaster units nangandam na. Gatusan ka mga pasahero, inanay nang midagsa sa mga pantalan og terminals. Kadagkuan sa Pier 7, gisusi ang gipatuman nga seguridad. Patayng lawas sa mananagat nga gibanggaan sa Wisam Express, nakit-a na human ang 5 ka adlaw. Duha ka lalaki nga nangatog, ipamusil sa ilang higala. Drogas ang gituang motibo sa krimen. Mga deboto sa Birhen, ila umang mudagsa sa Marian Shrine sa Sibonga karong Semana Santa. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita, uban ang kanitibuk ang pwersa sa News 5 Cebu. Karong Miyerkules Santo, pitsa 1 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na yung na mas sa yung pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, nangandam na karon ang mga nagkadaiyang disaster units alang sa umaabot nga giingong super typhoon nga dunay international name nga Maisak. Makasinati og hinay nga sa kasarangan nga pag-uwan sugod karong Sabado ang tunga-tungang Kabisayan. Andrea Patenya, Suginlimi. Karong gabi iuugma sa kadlawon gipanglantawan nga mosud sa Philippine Area of Responsibility ang Super Typhoon Maisak nga tawgon unya og bagyong Chideng. Ganihang alas 10 sa buntag nasigpatan kini 1,280 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. Duna kini hangin gikusgon nga 215 kilometers per hour duol sa sentro ug pag-unos nga 250 kilometers per hour. Nagliw kini west-northwest sa gipaspason nga 17 kilometers per hour. Sa mga international prediction centers, kun mula pa na gani sa 210 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin sa usa ka weather system, maklasify na kini isip usa ka super typhoon. Apan sa pag-asa, kinahanglan pa kining moabot og 220 kilometers per hour usa maklasify nga super typhoon. Inigsud sa bagyo sa Par, gipanglantawan sa pag-asa nga mas mukusog pa ang hangin ngadto na sa 270 kilometers per hour ug matawag na gyud nga usa ka super typhoon ubos sa measurement sa pag-asa. Apan ini kaduol ni ini sa yuta, gipanglantawan nga muhinay na kini ug moabot na lang sa 160 to 170 kilometers per hour ang gikusgon sa hangin ug mapaubos na sa typhoon category. Karong Domingo kini gipanglantawan nga mo landfall sa Central Luzon, apan Biyernes pa lang sa gabii posibleng mapaubos na sa signal number 1 ang Eastern Visayas. Samtang dinhi sa Central Visayas, makasinati na og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-uwan karong Sabado. Matod sa pag-asa, layo na ang posibilidad nga mausab pa ang track sa maong bagyo, mao nga dako ang ilang pagtuo nga di gyud direktang maapektuhan ang Central Visayas. Remote ka ng possibility nga mo change ang direction nga aron sa Central Visayas ang iyang movement kay base sa bigay pinakita sa mga International Prediction Center karon both agreed nga ang iyang direction is papunta gyud sa towards the general direction niya papunta gyud sa Central Luzon. Laing pahimangno sa pag-asa nga sa di pa mag-uwan karong Sabado, makasinati og grabing kainit ang Sugbo ugma hangtod Biyernes nga moabot sa 33 to 34 degrees Celsius ang recorded temperature, samtang 38 degrees Celsius ang heat index. So, manggawas man gyud ta ana. Mas sa possible stay indoor man gyud. So, init kay do not expose yourself directly to the sun. Manggawas man gyud ta ana. Labi na it's fun there at the beach. So, papunta dito, mag-wear lang og lightweight and light-colored clothing and drink plenty of liquid. Andrea Patenya, News 5. Alerto na ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office alang sa pagsud sa bagyong Chideng. Jinky Rusit, Suginlimi. Kagahapon pa alerto ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa pagmonitor sa kahimtang sa panahon, labi na sa pagsud sa bagyong Chideng. Sa mando ni Cebu Governor Junjun Davide, kinahanglang on standby ang tanang sakop sa PDRRMO aron dunay daling makarespondi sa mga lugar nga posibleng maapektuhan sa bagyo. Whether it comes or not, like mangandam yuta, no? Kaya I understand kusog kuno ni bagyo ha, although it's still it hasn't entered the Philippine Area of Responsibility, no?
Gipaybaw sa tigpamaba sa PDRRMO nga gi-activate na sab nila karon ang mga local disaster risk reduction units. Gimanduan na nila kini nga magbantay og mangandam na say gayong mubunok na ang kusog nga uwan o dunay kusog nga hangin. Di nang amihan ang bahin sa lalawigan sa Sugbo mo'y posibleng mas makasinati niini. Padayon ang atong monitor sa duha jud gadagko nga mga like sa Pag-asa no sa lain sad nga network no nga nag-monitor ani nga bagyo. Jinky Rosit, News 5. Dili angay mo kumpiyansa ang mga Sugboanon sa pagsud unya sa bagyong Chedeng. Bisan pa man nga dili kini direktang moagi sa Sugbo. Mao nga dili lang unta ang mga disaster teams ang angay nga mangandam ug lakip na ang katawhan. Ray Pasaporte, Suginlimi. Sa gihimong monitoring ni Konsehal Dave Tumulak, ang bagyong Maysak ana sa warm sea surface nga mao hinungdan nahimo kining super typhoon. Iyang gihangyo ang publiko nga mag-ampo nga di mausab ang dagan sa bagyo. Ang kadagatan sa nato, makita nato ang kainit niya dunay ubang portion nga bugnaw. Mo nga nabalaka ko kay di amang diri sa may Eastern Visayas o padong dito sa may Central Luzon. Nga iniglandfall niya, mag-expect nga mo hinay siya kay moigo naman siya landmass, but ang iyang pagpadung palang daan nakuyawan ta no, pagi ko mo sa mangandam lagi ang atong mga katawhan. Labi na katong Auhag sab ni Tumulak ngadto sa mga nagplanong mularga paingon sa Luzon o sa Eastern Visayas nga huna-hunaon usa kay basin og matanggong kun mo landfall na kini. Imando sab ang clearing operations sa mga kanal ug sa mga kahoy nga posibleng mga tumba. ang atong kabukiran gi-advise na nato ang ato ang mga mag-uuma nga maminaw lang kanunay sa radyo, tanaw sa balita kay kuno galing dunay advisory na gyud gikan sa ato ang Cebu City Disaster, mag-awhag man ta nila sa pagpupo na daan sa ilahang mga tanom. Sub-sab ang pagpangandam sa dakbayan sa Mandawi din nagtagbo dayon ang ilang Disaster Risk Reduction Management Office members. Standby na ang ilang rescue equipment ug mga rescue personnel. Ang mga barangay officials gipamonitor na sa mga sapa alang sa posibleng pagsaka sa tubig ug gipaandam na ang mga tunghaan nga anaa sa elevated areas aron himuong evacuation centers. Ato lang gipanaganandaan bisan pa og dili moabot or moabot, mas maayo nga natay pagpangandam kay awahin na kayo kung una pa ta mangandam ug moabot na. Ray Pasaporte, News 5. Dagsa na ang mga sumasakay sa pantalan nga gustong mamauli sa ilang mga lugar. Double purpose ang gihimo sa kapulisan dihang ilang gisusi ang mga pantalan kaganina. King Perez, Suginliming. Alang sa dugang seguridad sa mga sumasakay, nang apod-apod ining leaflets ang kadagkuan sa Police Regional Office 7. Dinhi sa pantalan nga dunay anti-criminality tips ug hotline numbers. Lakip nga gipanghatag kining mga paypay nga giprintahan sa hulagway sa mga most wanted person sa rehiyon nga posibleng mobiyahe sa karong Semana Santa. Why reward system nga gipatungan ng kapulisan sa makasumbong sa whereabouts sa mga most wanted. In order is everybody's concern. It's not only the police. The community should help. It is also the concern of the community. Ana sa heightened alert karon ng pulisan sa rehiyon alang sa pag-obserbar sa mahal nga adlaw. Ug dunay kapin 6,000 nga mga pulis ang mag-duty. Gimanduan sab sa OIC PRO 7 nga motabang ang mga senior officers ngadto sa mga city ug provincial directors sa pagsigurong secured ang ilang mga lugar. Nagplanong vacation, no? There should be somebody else watching their houses. Dili lang nato isalig sa atong mga kapulisan. King Perez, News 5. Ato sa pag-inspeksyon sa kapulisan og ni Governor Junjun Davide sa Cebu Bus Terminal kaganina, mingaw pa kini og gilauman nga karong hapon pa mudagsa ang mga pasahero. Jinky Rosit, Suginlimi.
Uban ang kadagkuan sa Pier 07 nga nang apod-apod og leaflets ug paypay ngadto sa mga pasahero, gisusi sab ni Cebu Governor Junjun Davide ang kahimtang sa Cebu South Bus Terminal aron personal nga makita ang sitwasyon. Sa pagtuyok ni Davide sa CSBT, iyang gihangop ang bagong sistema nga gipatuman sa bagong nagdumala sa terminal. Gawas sa mga railings, dunay help desk ang LTFRB, PNP, PDRRMO ug Provincial Health sud sa terminal. We also need a cooperation sa itong mga isura po mga pasahero nga musunod lang yun sila. Kaya kung musunod lang sila sa kanang instructions sa itong mga taga-CSBT sa traffic sa flow sa mga pasahero din hapsay yun. Ang suroy-suroy bus sa lungsod sa Mualboalog siyudad sa Toledo maoray nahuwaman sa Kapitolyo apan igo na kini matud sa gobernador. Dunay sakop sa LTFRB ang inspeksyon sa Calvo bus nga dunay rotang Balamban Toledo apan wa una gipalarga dihang nasuta nga way prangkisa og expired na sab ang rehistro niini. Nga ingon mas ayaw lang kay man kaso na kuno dito na anya taga-LTO ro ba ko anyo makalusot diri namo magduda niya siya lanong gipadagan ni namo. Bisan ng North Bus Terminal di pasab kaayo daghan ang sumasakay apan duna nay nakadeploy nga mga pulis pagsigurong hapsay ang maong lugar. Gilauman nga karong hapon mudagsa ang libuan ka mga pasahero sa duha ka mga dagkong terminal sa Sugbo. Jinky Rosit, News 5. Epektibo karong adlaw ang no registration, no travel policy nga gipatuman sa Land Transportation Office kon LTO7. Kasagaran sa mga gipamara nakapakita og certification of registration ug authorization to use improvised plate samtang nagpaabot sa bag-ong plaka. Andrea Patenya, Suginlimi. Dini sa Natalio Bacalso Avenue, namara ang mga agent sa LTO kaganihang buntag alang sa implementasyon sa bagong palisiya. Gipahunong kadto mga sakyanan nga gatangag pa og improvised ug temporary plate numbers. Gipangitaan sila sa ilang official receipt, certificate of registration ug authorization to use improvised plate. Valid ang maong authorization hangtod nga maabot ang ilang regular nga plaka. Kasagaran sa mga drivers, kumpleto sa maong mga dokumento, mao nga gimanduan na lang sila sa pag-follow up sa LTO7 office o sa ilang dealers kung available na ba ang ilang plate numbers. Samtang katong di makapakita og certificate of registration, kinahanglang makapresentar sa ilang certificate of insurance cover, sales invoice ug certificate of stock report nga valid sud lang sa 7 ka adlaw human kini ma-issue. Kung mapakyas pagpakita, multahan og 10,000 pesos ang tag-iya sa sakyanan, samtang 1,000 pesos ang sa driver. Then kana should be violate sa ato ang existing regulations. So ato gyud ang issue ng TUP, then we cannot allow them to travel kay wa may authority nga paggamit sa mga sakyanan as public roads. Moto na to, we will impound the motor vehicle and confiscate the driver's license. Dunay sakyanan nga gipara kay way plaka ug wa pa narehistro ang sakyanan. Way petsa ang sales invoice nga iyang napakita apan matod sa driver, Nobyembre pa napalit ang iyang auto. Gimanduan na lang siya sa LTO agent nga ipa-follow up ang iyang registration. Gipasabot sa LTO nga importanteng rehistrado ang tanang sakyanan nga managan aron maimbestigar og tarong ang tanang traffic accidents ug malikayan nga gamiton ang sakyanan sa krimen. Makita gyud nato kay kaso man gani og ma-involve na og vehicular accident ug naabay mga hit and run nga mahitabo dis kalsada, then this subject motor vehicles mao gyud nakasala or naka-violate sa LTO laws and regulations. Usaon nato pag-identify. Gawa sa no registration, no travel policy, gipamara sab sa mga agents ang mga bus di pasaheroan aron i-test ang ilang roadworthiness ug katakos sa mga drivers. Gitanaw kung kumpleto ug functional ba ang tanang parts ug accessories sa bus base sa public inspection slip ug kung anaa sa saktong kondisyon ang driver nga kinahanglang wa nakainom ug di hago. Kinahanglan yun nga tumano na tanang mga balaod sa LTO and kinahanglan yun nga sila ining mag-drive og mga sakyanan, they should be a defensive driver para malikayan nato ang mga disgrasya. Panawagan karon sa taga-LTO ngadto sa mga motorista nga patasan lang gyud ang ilang pasensya kung kinahanglan silang parahon sa kadalanan aron ipresentar ang ilahang mga dokumento kay kining maong mga palisiya alang raman sab sa kaayuhan sa tanan. Andrea Patenia, News 5. Upat ka trabahante na landing sa Tambalanan ganihang buntag
human gituuhang nga lipong sa inalisngaw tungod sa kainit sa panahon. Suma pa ni Lupi Katamisan, trabahante sa Slipway nga nahimutang sa Barangay Poblasyon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, nga ang upat ka biktima lakip sa dulan 30 ka tawo nga nagpakyaw sa paghabwa sa yuta ug tubig sud sa tangke sa barge nga gikan sa Surigao. Ganiyang buntag pa nagsugod og trabaho ang mga biktima ug pagkalas 10 kalit nga nangalipong. Matod ni Katamisan, daling gitabang ang mga biktima sa rescuer sa BFP ug EROF, dayon gipangdala sa Tambalanan. Human sa 5 ka adlaw nga missing, napalga na ang patayng lawas sa mananagat nga gibanggaan sa Wisam Express niadtong Biyernes sa buntag, samtang nanagat sa Lawis Ledge. King Perez, Suginlimi. Uban sa iyang anak na bangalan ni Noy Rodolfo ang patayng lawas ni Edgar Bazar sa may parola sa Lawis Ledge. Bihang nanagat sila sa ganihang buntag. Nagtanam ni Daplin, namin naglutaba nag-ubo. Di among gidool sa akong anak. Tao man patay. Positibong giila sa pamilya ug mga kaubang mananagat ang lawas sa biktima nga namising sud na sa 5 ka adlaw. Putol ang bukto ni ini, nadugta na ang mga tiil, nanggawas na sabang ubang internal organs ni ini. Si Bazar nakalasuman banggai ang iyang sakayan sa Wisam Express niadtong Biyernes sa buntag. Ipa-autopsy ang lawas sa biktima aron masuta ang hinungdan sa kamatayon ni ini. Mipasa ang ilang Wisam Express management nga nagpakamatay si Bazar. Dintuyong misud sa Lawis Ledge, nagianan lang unta sa mga dagkong barko. Magagadra sa pamilya ni Bazar ang nagkahugpong mananagat sa tangke kung ikiha ang Wisam Express. Tinguha karon sa pamilya kung tatabangan sila nga makaeskwela ug mahatagan og trabaho mga anak sa namatay nga mananagat. Inigpatrabaho sa anak, diretso regular. Okay, aron lifetime nga ang inahan masuportaan sa anak. Kay mo gunay padre di pamilya. Gipaabot pa sa Wisam Express ang official report gikan sa Coast Guard kabahin sa pagkuha sa patayng lawas. Nang hinaot ang pangusap pundok sa mananagat sa tangke, nga hatagan og pagtagad sa otoridad ang pagpatuman og speed limit sa mga barko nga mangagi sa Lawis Ledge. Siguro kung tabangan lang mi sa government nga kana gid unta diha nga area diha, magpahinay gid ang mga pascrap kay dili man tanan mulabang man gyud ang mga mananagat. Nya pero in kaso kay gadong na sila kay ilahang agianan das magan lang sa nila ang mga mananagat. King Perez, News 5. Mag-live-in partner nga mga notadong drug pusher sa Barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu na sikop sa bypass operation. Ryan Sorote, Suginlimi. For better or for worse, sa drogas man or sa rehas, nag-inunungay ang mag-live-in partner nga silang Brian Agusto o Rochelle Adlit. Ang duha, giilang nga mga notadong drug pusher sa Timpolok, Barangay Babag og nasikop sa gipahigayong bypass operation sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch pasado alas 10 kagabi. Subject sa operasyon si Brian nga mag-usa ka tuig na sa mga illegal nga binuhatan, samtang ang iyang kapuyo nga si Rochelle nga mo'y mutabang sa pagripak og pagpamaligya. Mag-usa na usab ka tuig nga naa sa watchlist ang subject tungod sa kadagan sa mga tao nga mo bisita sa ilang gipuy-an aron mo palit og shabu. Mga duha ka semana sab nga giatngan sa kapulisan ang duha kay panagsara kining makit ang mag-uban nga usa sa ilang paagi aron di dayon madakpan. So that's why niabot og ingana kataas nga surveillance para ma-sure gyud nato nga ang pag-dispense nila is in tandem gud sila kay na-scheme nga usahay si Brian lang that times pun nga ang babae lang. Duha ka mga bulto o pipila ka magagmay nga pakete sa shabu nga mobalor og 130,000 pesos, mga halin, drug paraphernalia o usa ka 22 nga revolver ang nakuha sa modinakpan. Gihulagway nga level 3 drug pusher ang duha nga makahurot og 200 gramos nga shabu matag semana. Lakip nga nasikop ang mga sakop sa subject nga silang Eduardo Patalinghog ug Edgar Torres nga miangkon nga tigamitan og shabu. Nilagi ko lang ito sa asawa niya. Pag uli na ko, lagi ko nihapit ko ba, istorya meron niya. Natimingan ko ba? Ngayon tabang ba? Ang natlan ako gitaganan to, nataganan to ko yung kwarta nanta. Natlan mo ko sa kuan, nako. Ryan Sorote, News 5. Duha ka lalaki ang gipamusil sa ilang barkada kaganihang buntag sa sitio Saak 1 sa Barangay Buaya, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Suginlimi Ray Pasaporte.
Kanihang buntag silang Roberto Sudyang o Ronnie narito nangatug sud ining balay dihang kalit lang ni sud si Mark Vincent Cañizares ug gipamusil ang duha. Target sa gunman si Ronnie ug naluwas dihang gigakos ni Roberto. Tug-an ni Ronnie nga posibleng nagselos kaniya ang suspek kay nagtuo kining duna sila'y gibuhat sa uyab ni ini. Gani katulo na siyang gitiunan og arma sa suspek. Ako gito target kay gikuanan ng ano nga pergi ibabagay niya. Si kay sa kabarkada suod gina ng aming amigo de kana siya gikuyo ko niya kay uyab de siya magduda mo siya na pero ako ay plano sa yung uyabid siya ano din ang uyab ari mo si ticket natural lihay ko de misako siya nga lihay ko. Sir, basta ni istorya lang ni sila nako ngaya. Gitiunan ko no sila anang lagmark ning ko kinsa man na si Mark ni ana pud nga kanang taga di ka luyo ko no di ka ilambay di nagtuo ko kanang di kato din ha. Di ni ana ko nga pagsunod na pod ang katungan lagni ko naligo din ha. Ni ana naman pod ang akong iyaan nga siniko gitiunan naman pod ning Mark. Ning ko kinsa lagi na si Mark ni ana ko. Ning ko sa apelyido bi ako ipablatter. Gipablatter na ko sa barangay blanco ang apelyido anang nganlagmark. Nakuha nga ebidensya kining upat ka kabhang sa kalibre 45 og drug paraphernalia. Nagduda ang kapulisan nga gihimong drug den ang crime scene ug dako ang posibilidad nga dunay kalambigitan sa drugas ang nahitabo. Pagsulod na to anay pag doon na tayo nakita dito nga kuan mga fuel, mga plastic sachet. So ato ning gituhuan nga drug den gyud siya. So palaw man pa nato ang investigasyon pero sa to ang kuan ni initial na to ani basin na nani kalambigitan sa drugs. Naa sa tambalanan karon si Roberto. Nasa ER sir? Oo, nasa pa siya. Oo, nasa Virgin Zero. Adili man, okay na man, magsano na ito buhi po man. Ray Pasaporte, News 5. Migawas sa pamantalaang The Freeman ang giingong nahitabong pagpangilad sa usa ka kongregasyon nga gikan sa nasod nga Italy nga nagpasiugda og misa sa monasteryo sa barangay Lindogon sa Sibunga. King Perez, Suginlimi. Natugutan sa pagpasiugda og misa ang grupo nga gitawag og Holy Trinity Congregation. Humando na sila gipailang bishop nga mo'y pahigayon og bisayang misa dinhi sa Monastery of the Holy Eucharist nga nimutang sa barangay Lindogon sa lungsod sa Sibunga. Usa sa mga nahimong volunteer sa mong misa si Nang Lita. Iyang napamatud-an nga dili lehitimo ang mong grupo. Human na blanco ang nagpailang obispo dihang nagmisa. Nakadawat og stipend ang mong grupo gikan sa mga mongha. Siya nga dugay kay siyang nagpakli sa magambahan. Sige siyang pakli ba imbis humili man ta dayon na ang pare iguman sa kuan. Aw magbasa sa ebanghelyo ba. Sige pa man to siyang gapakli, dugay mo kay siya nakakuan sa magambahan. Suway nga gikuhaan silang habig ang mga mongha sa mong monasteryo. Apan way ni atubang sa mga tigbalita kay duna sila'y retreat. Apan kining usa sa mga madre mi atubang sa mga tigbalita nga mipasabot nga dili pa kumpirmado ang migawas nga balita kabahin sa peke nga kongregasyon. Naluha ni mo ayo pagpataka og balita kay bawal ba kung dagang ibalita ni Ginoo pero sir klaro mo lang nato so di pag ay kumpirmado nga wala ni na. Hoy ay nagikuan ha. Gikumpirmar hinuon sa usa sa mga staff sa monasteryo nga sawa pa mahitabo ang maong kontrobersiya, mahimura nga bisan unsang religious group ang makahimog misa sa maong iladong pilgrimage site sa Sugbo. Mga mamisa, makamisa. Ay wala man pumila ka sa balog sa misa. So dahil ma'am, maski kinsa makamisa ragyod ko mananghid? Oo, basta naman mananghid yun. Dili man makaingon nga ulargo-largo ka umisa, mananghid man yung kaumunghid. Gimanduan na karon sa Cebu Provincial Police Director Labaw na sa Cebu nga pulis nga ipasusi ang mga personalidad na responsable sa peking misa nga gipahigayon diri sa Monastery of the Holy Eucharist. Wapay nadawat nga opisyal nga reklamo gikan sa mga mongha ang Provincial Director. Hinuon gihangyo nini ang mga kaparian ug mga katawhan nga susihon daan ang mga magpailang pari nga mapahigayon og misa. Willing, no, if there will be a complaint, atong pangitaon sa atong tawhana. King Perez, News 5.
Attorney Georgia, nagkadaiyang mga religious sites ang siguradong dagsaon sa mga Romano Katoliko karong Semana Santa aron mag-ampo sama na lang sa inilang pilgrimage site sa lungsod sa Sibonga. Mas mosamot nga dugukan sa mga deboto sa Birhen ang maong lugar kay gawas sa humugaway o relaxing ang nahimutangan sa monasteryo, talagsaon sab ang disenyo ni ini nga mahisama og naa sa Europe. Mubalik si King Perez. Nagsugod na ang pagpangabot sa mga pilgrims dinhi sa inilang dapit sa lungsod sa Sibonga tungod sa milagrosong Birhen, ang Monastery of the Holy Eucharist nga nahimutang sa Barangay Lindugon. Usa sa mga deboto nga milinya aron makahalok sa imahen sa Birhen sinang Ami. Matud ni ini nga kanunay dunggo ng iyang mga pag-ampo sa Birhen. Depende kada may kuan lugar. Sige mi are dire. So dili lang. Gawa sa pagpamalandong sa mga deboto karong Semana Santa, tataw nga nalingaw ang mga mibisita dinhi tungod sa nagkanindot nga istruktura sa monasteryo. Gani kining balikbayan nga gikan pa sa Canada, tuyong mibisita dinhi aron personal nga makit-an ang grandiosong simbahan. Yeah, I'm hoping that my petition will become true. King Perez, News 5. Mao na no, daghang kay mibisita unya og tinuod na nga dunay peke nga kongregasyon. I really hope na. No? Mayong tagila sa nang ma-screen, no? I hope masiguro ba kay lisod kayo, no? Because this is not the first time. So may mga naitabo na sad nga susama sad sa ingon ana ni atong mga miagi. Exactly. Unya, Attorney Georgia, sugod karong Lunes sa masayo na ang Aksyon Bisaya. Magsugod na ta og alas 3:15 sa hapon hangtod alas 3:45 sa hapon. Og kutobra karong adlaw ang atong newscast, Glenn, og mo-resume ta sa Lunes with a new time slot. Unya, maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay gilang kutob sa balita, Aksyon!